As in grabe jud ko kalisang ginaday kay lusot jud sila dito day nya. Wa jud ko nagdahom ba. Nya maldita lagi to baboy, manghag jud siya day. Ko yung bayot may napaakan day. Di karate bitaw na ko ang baboy day just. Ang gigil mo ko. Ang gigil di karate buisit ka sakit ka adja cha. Hi John and everyone, welcome back to the YouTube channel now, Mars and Sarah Vlogs. Yan, so for today's video everyone, magbisaya lang ko ha. So ano yung good, 3 days na ron sa mong baktinday. Okay, di ba nanganak naman ng baboy. So 3 days ron, so ikatulo. So ginang buntag, nag-inject me of iron sa mga baktin. Then ganina zay, my God. Nasa kuna kanang sudlanan ba? Ano siya? So, parang may sako dapit mo na lang kuna dahil dihan ako sila isod. Pag tugnaw, then medyo ganina murag initan siguro ilang mga lawas mo to nga naghangos. Mo to ibutang na ako sila karon diri sa semento. Ayan. So, gibutan ako sila diri sa semento zay kay para nga makaligid-ligid sila din makakuan sa makahagwa-hagwa ganon. So, mo to kabantay kay duha man among anay, ang isa is burod pa, tapos mamanghag to siya dai. So, mo to nga kabantay nging sud rin mga baktin, my God, natug ba yung anay isa katong maldita niya, gisud na ko zay, hala, Diyos mayo, kay sa kalisang na ko baka bagin, paakon baga, oo, or banghagon niya, kadi pa na yung anak, ganun. So, simbarog bitang anay na gibanghag, bitang mga baktin, dahil mo to ako na yung giharap o pinabongang-bongga, magharap na ko, ako'y nabanghagan zay, akong siko, diba, ang saya, gigil mo ako. So while waiting, kinatog pa man ako mga baby, char. Nagtimpla na akong iyang gatas kay sobra man gud ang baktin. 14 sila kabok ang baktin niya. Ang tutoy sa among anay day is 13 lang. So sobrang usa. So more blessing talaga yung mga ganun. So mo nagtimpla ko gatas, kinamay gatas ang baktin zay. So na siya gatas day sana all. So mo gibibiro na namo siya. Naningog na makrima. Ayan, gibibiro na namo siya. So karon mangmata na sila. Patutin na nako zay. So, aral ako dahil maghapon siya ko nila. Nagbana na mga kurimaw. Wait lang. Eto sila, bes. Tutuin na sila, Zay. Banha na kayo siya. Okay? Kahit isa ba yan? Sumuna na, Zay. Yahay na sila panutoy. Di mag-ilog, kinagkagtutoy. So muna siya dahil na isang dili katutoy zay. Dahil sila mo. Ouch. Ayan. So nadya di katutoy ani isa. So mupuli na siya og magpagutok na ng usap po. So dili sila mututig bibiron zay mo na ginaani na lang para nga medyo ang gatas. Bago pa mo sila natin magtutoy good mo nga di kay manutoy mga kurima. Banaan man mo na kay butang day na ako zay. Tutoy na kayo everybody. So update for today's video sa mga naday tima na sila tutoy kining kaob na ang iyang mama. Ayan dahil kaob na siya so mo nga tima na sila panutoy dahil. Sige balik na sila ako sa diri sa baba. Ayan kaya para makadayak-dayak sila dahil makaduwa dahil kaya. Di butang mo na ako sila sa kuna kani mo na lang kuna zay kani. So diri na ako sila ibutang ikagabi kay tugnaw beya. Magkurog mo na sila niya. Karon kay marag alindanga bitaw atop mo tong nasa semento dahil way hapin kay para nga dayak-dayak ko. Pamaak dahil. So ayan, 3 days pa ni sila. So sipat na day. So pohon, di na nato madag. Pignit day. Gakso na jud kay dagko na ba yan? So ang isa na makababoy, ipakita na ko sa inyo ha. Ibanghag ko day, buisit.
Karate na ko gano'n, kinaglagot. Para ay, natog siya. Ayan. Di siya masuday. Sa una naman siya inana, uy. Pero karon, oh my God. Manghag lagi siya day. Asin, sakit yun siya. Pero, masakit to. Drama ba yun? Masakit yung mga broken hearted. Di ka ma-broken hearted. Kaya syumera man sad ka. Yung mga ganun. Konting pakit lang at char-char, umaasa ka na. Yung mga ganun. Sa muna na, matog na sila, Zay. So, maghuhat na sad ko. Ganun. Kaya mahadlok mo kumubiya. Kaya basta nagmanlayat ba yun? Diyos may punito na ito tabay, matagak, lumos. Pwede man po sila kakat-kat yun ha. Okay, bagbabagan na kung mga kahoy kay para medyo makakat-kat eh. Pero kailangan yun siya bantayan kay hala! Gwapa ba? Gwapa ba Leo? Leo, shout out to Leo Onde. Yung mga may shout out. Yung mga asawa nag-CR sa sapa. Alod ba? So what to everyone, di siya pwede biyaan kay dali na kayo sila mamatay. Mata nila, na tutoy na sad, ganun. May taod-taod na sad, o balik na sad sila diha, tutoy na naman yung mga ganun. So dapat bantayan dyan siya bayot, no? So ako mang bantay basta morning kay si Papa busy sab, kay karon man ang amuang kuan, nagpa-tracer day sa basak. Kaya naman kung kami basakan day, dito amo good. Kanang kuan lang, tenant something ganun. So mga to, siya nag-manage day namin basak. So, muna na, nagpaani silang mama duha ni nga today. Kinaghatod og baon sa ng ani og sa ng tracer. So mo tong ako ang nabiya diri. Ako ang nadiri sa baboyan. Kabutan ba? While waiting, katuog na mo eh. So mo na everyone, I'm just sharing lang ang morning akong trabaho every morning. Yung mga ganun. So mata dyan pa mga 5. Oo. Nya karon magpasaw na sad ko anang inahan kay udto na. So sa una kadi man siya pasawan kay burod man to siya. So karon pasawan na siya buntag udto hapon na girl. Pero gagmay lang kay syempre ang gatas ay. Diba ganun. Kay na may gatas do nya. Lain pag hindi mo pasawan matay bayo da. Mamatay ang baboy just medyo. Sana natug na sila. Very good. Diba ganun. Ako mag now. Ayan, sumikap kayo taday. Oh, may pang makeup. May mga barang sa diingon nato. Bugno man eh. Ang barang sa dingon na nurok man eh. Hay. Marag magbuo. Basig mulusot no sa tubo. Asin grabe jud kung kalisang ginaday kay lusot jud sila dito day nya. Wadyo ko nagdahom ba. Nya maldita na gito baboy, manghag jud siya day. Kuy ang bayot may napaakan day. Di karate bitaw na ang baboy day just. Manggigil mo ko. Nanggigil di karate bisit ka sakit ka adjud chat. So mga to everyone, babay na to. Ako lang i-share sa inyo ba kaya ano akong trabaho dahil marami pa boy chat. Yung mga sharing lang. Jiwa. So bye-bye!